dusa mangandam, kita matagusan ang pulong sa Diyos, patalingugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala amo mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karon buntaga pagadumalahon kini sa mahigala. Brother John dihito kini usab si Brother Leve Claves. Okay, before ta mapadayon sulan mga higala atong hiyoon si Brother John alang sa opening prayer. Okay mga higala, mag-ampo kita. Maluluyon og dalaygon ka nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit karong buntaga. Ginoo magapanalangin kanini nga programa. Panalangini ang mga tawo nga naghatag og panahon sa pagpaminaw sa imong pulong. Magahatag ka kanila sa pinesag kaalam kay balos pagsabot sa imong pulong. Giyahi sila sa dalan sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga ikaw maghatag matubag sa among pag-ampo. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug maluluwas. Amen. Amen. Okay, mapadayon ta higala nga tusunahan maminaw usa ta og mga huni sa mga awit. Mga awit nga makapadasig kanato diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kaibigan ng buhay sa mundo, anong kahinatnan nito kapag wala si Kristo? Ikaw
ba'y nagtatanong sa sarili mo, paano na ako kapag wala siya? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamu. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siyang mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Si Kristo ang tunay na nagmamahal sa'yo. Handa ka bang sundin siya at ang krus mo'y pasanin mo? Siya ba'y tunay na minamahal mo? Tapat ka ba, kaibigan ko? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Kahit ang kanyang buhay inalay niyang gusto, pag-ibig niya ay tunay, tapat at totoo. Mayroon ba siyang puwang dyan sa puso mo? Si Kristo ba'y tatanggapin mo? Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Okay, maminaw gyapon ta higala og mga hunis sa awit bilang maoy sinugdanan sa ato nga programa karon. Ay mga awit ang mga idalit kaninyo. Ikaw ang puso ka na ko, kalipay o dalampanan, muabot pa ang problema,
taste. Okay, padayon I am tahigala at ng it with unahan. trying to organize all Anyaya my po yung mga tasks. huni. Galit na lang sa So, tanan nato ng I mga tried cooking. kahigalaan. Now I can stay on top of my Naiawit na naguluhan adto ta sa langit. Kining kalibutan dilingling ang atong pulianan. Kay ako isa ka lumalabay lamang. Ang atong pulianan tuwa sa langit, sa atong Diyos Igsuon sa imong gikawilihan, dinhi sa yuta mapulos kasalanan. Puno sa kagubot o kapangyasan, igsuon bilin ang atong pulianan. Atuta sa langit nga aramtang puy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban, kauban na sa langit nga pulianan. Ikaw na higugma dinhi sa kalibutan, kay ang imong bahandi nabaw pa sa uban. Igsulsultihan ko ikaw, biyahin ng tanan, umatintag mahandi dito sa langit nga puloy-an. Atuta sa langit nga aramtang puy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-an. Atuta sa langit nga aramtang puy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-an. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-an. Amahan o ginahal sa Diyos kamo itugyanan, bahan ng linga di mabayran, kabataan labaw sa ulawan.
Diyos, itutulungan ka, kaluwasan, sigurado naman. Si Jesus, bumalik na, pamilya mo, hanggang mabalik, kinikiyan, ibang mabalan, iyong panuhain sila. Sa langit mo kinasarap, sangka ay sa langit mo kinasarap, sangka ay Okay, niya say awit higala nga naguluhan mahitungod sa unos, no? Ato ning paminawon, bagyo ug unos. ang kinabuhi, dili masaktan, niini kalibutan, napulot sa mga tanghaga, makalibog o dili masaktan, dili masaktan ang hinungdan, nganong may dako nga suliran, nganong napasan sa buga
galibot ug nagbabagyuhon pagtuon mo dianon ikaw masulod launi nga ginaampo ka ningalama ug ang kalinaw maabot na may nagampo kanimo sa tabang sa Ginoo kung ikaw nagmasulubong ug nagahinusara hinumdumi nga ginaampo ka sa Gatorade has more inside it to help you find more inside you.
Okay, padayon ta higala, so ninibuntaga among itunol ang mainiton nga mga pagpangumusta sa atong tanan nga mga suki o pinalanggan tigpaminaw diya sa Negros Oriental o Negros Occidental. So mayong buntag ninyong tanan diha o niya atong mga viewers sa diha, man sa atong mga nagamit ang mga sound system sa atong atulumanon, so atong gina-welcome ang tanan. Niya mayong buntag sa atong tanan nga mga viewers diri sa probinsya sa Masbate, labi na rin sa Lutungan. Good morning sa mga nesesaryo family diya. Pani atong mga soki o pinalanggan tigpaminaw, mga viewers sa nato diri sa Biliran Province, mayong buntag sa tanang taga Biliran. Atong mga pinalangga sad nga makaigsunan o makaigalaan diri sa probinsya sa Leyte, ang mga higala nato diyang uban nagamit ang mga sound system, naglantaw through Facebook o naminaw ang uban sa radio. So atong gina-welcome ang tanan. Pwede na maka-text diri na mo higala o maka-message sa ato nga comment section sa Facebook. Ini atong mga suki nga naminaw diri sa isla sa Camotes. Good morning sa tanang taga Camotes Island. Tabi na tato diya nga lanog-lanog po na yan trompa. So good morning sa tanang taga isla sad sa Bantayan, sa Madridijos, Bantayan o sa Santa Fe. Kamong tandiha among mga pinalangga nga makaigsuunan, ato mga pinalangga nga makaigalaan, welcome kamo sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So panahon na higala, makapadala mo og mensahe diri sa ato ang programa. Maka-text mo sa amo ni Brother John o diri sa comment section nato sa Facebook. Ani ato mga listeners up diri sa Isla Silantagaan, diha sad sa Isla Kinatarkan, sa Hibitngel Island, sa Kinatarkan, diha sad sa Malapascua. Tanan natong naminaw diha karon ato nga gina-welcome sa ato nga programa. Ug tanan sad nato makisuan kay galan atong gipasalamatan sa ang inyong paggamit sa inyong mga sound system aron lang madungog ang atong programa ngadto sa atong mga silingan. Salamat ni Brad William Tadlas diya sa Kabangbang, ni Brother Cotijo diya sa Circulo Ticad, o ni Brother Losernas dito sa isla sa Lipayran. Tanan diya taga Bantayan Island. O ni atong tanang makisunan sa binhi sa mainland Cebu. Kutom sa naabot sa labyog sa ato nga tingog karon dinhi, ato nga gina-welcome ato makahigalaan diha sa mga kabukirang barangay sa diha sa Tuburan, diha sa Taboylan. Good morning sa mga kaigsunan nato kahigalaan diha sa Olivo, diha sa Dalid, diha sa Kalumbangan. Atong mga suki diha kanunay nagsunod sa atong programa mayong buntag. Good morning sa diha sa Gimpilakan, sa Kanluhangon, Taboylan, mayong buntag din tanan. Diha sa mga pikit-pikit ay family, mga Golvin, Samson, mga Tirana family. Good morning sa ni Brother Maning Masbang, may buntag niyo brad, uban sa iyong mga silingan, iyong pamilya. Nga sa ni Brad Pipi o Sabia diha sa dinhi sa Saba, may buntag. Diha sa Katmon sa Bigalas, labinas makabukirang barangay sa Katmon, may buntag ng tanan ato mga bag-ong makaigsunan sa makabukirang barangay, kalanog nito programa diha.
Mayong buntag sa tanan nato mga kaigsunan kay galaan diha sa sugod diha sa Bourbon, labi na sa mga kabukirang barangay. Atong gina-welcome ang tanan niya diha sa poblasyon Bourbon, dire sa Laaw o niya labi na diha sa Bundo, no? Good morning sa mga Morillo family, mga Orsal family diha og sa uban pa natong mga kaigsunan. Welcome sa ato nga tulumanon. O niya, good morning sa nila ni Brother Amay Pitugo diha sa San Jose. Uban siyang family, ng Brother Rodrigo Villamor. Salamat po sa sound system. Brother Rolando Villamor diha sa San Jose. Tanan kayo diha nabati atong gina-welcome. Mayinguman sa nato mga suki nga naminaw usab diri sa Tabugon mga higala. Good morning nos tanang taga Tabugon. Good morning lang Brother John Lubitania, Mr. Remedios Monteliano, Mr. Delma Ando, ban siyang family. Brad Pipi dia Orsal, may buntag nga bro. Yan sa tanan dia naminaw na, niya ito siyang gipangumusta dia sila si Brother Ralph Lobsabis, kauban ni Brother Jimmy Araneses. Good morning niyo bro. Katandem gid mo diha sa Tabugon. Welcome sa ato nga programa. Kanya may ngaman sa atong church elder diha nga madasigon og maabtikon kayo. Good morning din tanan. Kanya ato makaigsunan diri sa Managasi Tabugon, labi na diha sa mga Nano family, ngadtos mga pamilya sa mga Ilarcusa, mga Romagos family, welcome. Mga to sa mga pamilya sa mga Soliano, lang Star Erenia, nila ni Brother Ernesto Saladaga. Good morning. Tanan diyang naminaw sa Managasi, welcome sa itong programa diha sa Ilihan. O niya mga suki ito naminaw diha sa Lamak, labi na diha sa mga Jordan family. Diha sa Kandagas, tanan itong naminaw diha. Kumusta diha ni Brother Tol-Ed, no? Diha sa Kandangas. O niya diha sa Mahayahay atong pasalamatan si Brother Ben Estor sa sound system. O niya diha po sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwaman, atong mga kaigsunan, mga silingan ay naminaw karon. Pasalamatan nato si Sister Marites Paraiso, operate sa sound system diha sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwaman. Diha sa barangay Salibho, atong pasalamatan sa Linda Kamay, la Brother Lolito Ermac, la Brother Leo Somalinog, o ni Brother Nelson Bersero, silang mga lanog ng mga sound system. May buntag sa tanang Tagalibho. Atong masilingan sa mabuli, ato sa pasalamatan si Dungmulo diya sa iyang sound system, o ni Brother Eric Sinoy, diya sa Poroxais. Tanang naminaw diya atong masilingan sa mabuli. Welcome ka mo ning atong programa sa Sayos Kabuntagon sa Domingo. Niya dirisad mga higala sa Kanagahan, ato sang gipasalamatan si Brother Bernal Katakis o si Brother Anisito Persilias sa ilang mga trompa diha naglanog-lanog ngadto sa mga silingan. Welcome kamustang programa. Niya good morning sa tanan taga Kinawahan, tanang taga Lambusan nga always nagsunod sa atong programa. O niya tanan nato makisuan kay gilaan sa Dris Tambungon o atong gipahinumduman ang tanan taga Tambungon nga kung naduto problema sa ato nga motor higala ni kinahanglan tag motor parts. Dili na problema karon tungod kay na di ang Advent Motor Parts kilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon. Makita nimong Advent Motor Parts diya gipanagiya ka na ni Florida o Grime Sigarino, abli na gikan sa adlaw Domingo hangtod sa adlaw Bernes sirado pagkasabado. So tanan nato makisuan kay gilaan di sa Napog maimbuntag diha sa Bangkasan. Good morning lang Brother George Lona diha iyang family. Kanya tanan nga taga Manyo atong gipangumusta labi na Brother Elvis Peritos, ng Brother Jidel Peritos. Good morning yung tanan ng Brother Edgar Gupio. Kanya ngadto sad sa mga Lopez, mga Ibanez o mga Vargas family diha sa Look. Kanya tanan nga mga Samson family diha sa lungsod sa Sandrim, mga Monteroyo family, Suson family, mga Larga family. Good morning ni Brother Noel Larga, no? O ba ni Doktora Roda
Likigan, Larga. May buntag ng tanan diya. Yung adpusad sa mga pamilya, sa mga kabatan niya o mga Layon family. Yung mga Ansiano family, may buntag. O mga Muraka family diha sa Patag, San Remigio. Good morning yung tanan. Unya, welcome kamo sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Dito maglangay higala ato ding ipahibalosad nga na ninyo, no? Nga kon pananglit higala nang inahanglan mo og limpyo, safety o niya fresco nga tubig. Amo i-recommend yung higala ang Advent Drops, your safest purified drinking water. Naimutang ka na sa Paho, Amuhon, Paho, Norte, Daan Bantayan, Cebu. Pwede nang tawagan nyo sa 0955-613-2018 o sa 0951-921-5058. Your safest purified drinking water, Advent Drops. Okay, ato din pangumustahan tanto mahigala dias Dan Bantayan. Tabi na sa mga Dihito family, mga Punay family, mayong buntag. Kanya ngadto sa tanan to magsunan diya sa Lanao. Atong gipangumusta ang tanan. Kanya atong pasalamatan si Brother John Punay diya sa Talisay. Atong pasalamatan sa sound system. Kanya atong tanan nga mga brothers and sisters diya. Atong mga pads, diag mga pads, mads, atong gina-welcome sa ato nga programa. O niya, tanan atong naminaw sa diri sa Midilian. Des ng lungsod, good morning to Brother Edwin Guliumas and family. Good morning yung tanan. O niya, ngadtos mga De La Cruz family diya. Welcome mga Tundag family diya sa Antipolo. O niya, ngadtos sa mga kaigsunan, kahigalaan nato diya sa Midilian. Labi na sa mga 5 family. O niya, mga Langgido family, mayong buntag. Ng Brother Alex Cañada, Brother Felipe Solira de Slamintak, o sa atong maabtikon, Madasigon, Batanon, nga Municipal Councilor, Raymond Olivar, kauban ni Attorney Olivar. Kanya, good morning sa tanan sab nga taga 108. Pasalamatan nato sa Brother Turbo Pabadura, siyang trumpa o masilingan diyang naminaw sa lanog siyang trumpa. Kanya, tanan nato magsunan kay galaan diri sa Bugo City, Cebu. Kaulis naminaw. Kanya, good morning sa mga Gabiane, Bersero family diha sa Binabag. Atong gina-welcome ngadto sa Maulingay family. Kanya, good morning ni Brother Lino Sad Almasin. Maimbuntag nimo Brother Lino. Diha sa San Antonio. Kanya, tanan nga taga Binabag diha sad sa Anunang Sur o sa Norte. Welcome sa itong programa diha sa La Paz. Kanya, good morning sa ngadto sa lang Brother Isagani Aratzia, atong retired scout ranger diya sa Kabangkalan, na always nang magpalanog siya nga sound system. Ang buntag nimo sir sa ato sa imong pagpaminaw sa karon atong gina-welcome, no? Mga silingan sa daminaw sa lanog sa imong sound system ay buntag. Good morning nila Brother Alan Sad, mga Abisabilia family diya sa Baas, mga Derder family diya sa Dakit, atong gina-welcome. Nya tanan taga Guadalupe, welcome sa ato nga tulumanon. O niya mga tigpamanon to des tagasa, atong mga brothers and sisters diya, welcome sa atong programa. O niya diya sa Nailon, labi na sa upper Nailon, atos mga Lipon family, sa pamilya nila ni Brother Nelson Lipon, pamilya ng Brother Libby Lipon o pamilya ni Anhing Jerry Lipon. May buntag ng tanan, mga pioneers family diya. O niya ngadto na ni Brother Jerry na Ilon, Diyos punta. O niya may buntag sa mga Bulambaw, mga Uliamot family, ngadto sa mga Berdida family, mga Canales, mga Mulihon family. Good morning sad sa mga pamilyas, mga Hilig, atong gina-welcome. Nila ni Brother Cesar Bulambaw, may buntag ni mo bro. O niya tanan namin diya sa Gairan, mga Mulihon family, ngadto na ni Engineer Ernie Catayas, sa Bannister Jean, welcome sa itong programa. O niya ato sa pasalamatan si Tia Wing diya sa New Public Market karon nga full volume gina iyang radio aron makadungog iyang mga customers, iyang mga silingan sad mayong buntag tiya. Niya welcome sa itong programa. Niya atong pahinumduman ang atong mga kahigalaan din sa Norte, mga higala nga kon pananglit adunay namatikdan yung problema sa inyong pananaw,
hanap-hanap ng jutay, ay nagdugaya. Duula din ninyo ang Icons Optical Clinic kay mo musulbad sa inyong mga problema. Ang Icons Optical Clinic na nahimutang sa ubos sa Gaisano Atbang sa karaan nga land bank. Wa na maron diha ang land bank pero katong karaan nga land bank kay mo tay ilado kay diha kay dugay naman kay ito diha nga bangko mga higala. Atbang ana makita nimong Icons Optical Clinic. Sa likod po niya na makita po nimo dito ang Icons Optical Clinic. At the same time ang Icons Optical Clinic po may nagdumala sa katong karaan na clinic sa Bugo, katong Birake Lubitania Optical Clinic. Abli niya po na sila gikan sa Domingo hantod sa adlong Bernes, alas 8:30 sa buntag hantod sa alas 5:30 sa hapon. So dola ninyo ang Icons Optical Clinic, gipanagya ka na ni Dr. Konkon Lubitania. O niya, good morning di ano, as nila ni Brother Romeo diha sa Gairan. May buntag niyo, Brad. O niya, ngadto ni Sister Fabia Sad Andrino diha sa Dakit. May buntag ni Sister Fabia. Mga kuana to ni, mga convert ni sa radio. O niya, naapod si Brother Hirarman, Wilfredo Hirarman diha sa Bunakan. May buntag ni Brother Wilfredo. Niya, salamat po sa mong sound system nga GMC po ni sa una. O niya, karon SDA na. Yan po diya si Brother Wilfredo Pubadura na po Spandan. Palanog po na siyang sound diya. May buntag ni Brother Wilfredo. Welcome sa itong programa. So, tanan nga naminaw diri sa dinhi sa Kayang, Bugo City, Cebu. Atong gina-welcome no. Labi na ni Brother Andy Nobal, bro. May buntag ni mo. O sa imong mga minahal diya sa kinabuhi. Kanya, good morning po sa mga Pamilara family. O niya ngadtos mga pamilyas, mga makipig. O niya dinhi sa Pulambato o sa Don Pedro. Kutob na lang sa naminaw karon sa programa. Atong gina-welcome sa ato nga tulumanon higala sa kini ang maayong balita. So sa di pa nako basahon ang ato nga mga mensahe nga nakita dinhi sa screen. Ato sang tagag higayon si Brother John sa pagtunol nga na kaninyo sa meniton nga mga pagpangumusta. Brother John. Well, daghang kayong salamat, Brother Libby, alang sa tanang naminaw ug kutob sa giabot tig ato nga programa. No? Welcome ug dalaygon ng Dios sa atong mga kinabuhi nga bisan sa mga dagko nga mga pag-uyog ug pagtayog sa mga panghitabo sa kalibutan karon mga kagubot, pero nagpabilin paghihapon nga kita nakabaton og kalinaw ug paglaom diha sa Ginoo. Amo kamong gipasalamatan sa inyong pagpaminaw busa si bisan kinsang naminaw kutob sa gaabot ning ato nga programa. In the name of Jesus, welcome. Okay, ato sang gipasalamatan tanan to mga viewers karon dinis Pilipinas o sa tibok kalibutan kung asa mo manahimutang karon. Kinasing-kasing mo namo higala nga ginadapit, gina-welcome mo namo sa pagpakikuban sa atong tulumanon og pag-participate karong buntaga. Kanya panahon na nga atong sugdan pagbasa ang inyong mensahe. Nya ay kalimti higala pag-share sa atong programa. Kaya usar man nakapindot, i-share na to aron makakita ang tanan nato mga friends, mga higala. Maka-share tas pulong sa Ginoo ato nila. Kanya ato na ning sugdan sa pagbasa ni ay daghang mensahe ato nakita dinhi. Okay niya si Sister Bibeth Mariket Lideros Dansuela Orsal. Good morning Kuya John o Kuya Libby. Greet lang ko og happy birthday sa akong papa. Happy birthday natong duha ka. Happy birthday natong duha papa. Dungan-dungan din sila og dungan-dungan din sila og birthday. Okay na doon. Okay, happy birthday natong duha papa. Love you papa. Good health lang permi papa. Og padayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. God bless. Anya, happy birthday yung duha di Esther Bibeth na uban si mong papa. Anya niya po si Adong Bob Ritoya, maayong buntag ni Dong Libby. Og Don John, watching from Tuburan, Cebu. So may buntag ni mo Dong Bob. May buntag dong, uban si mong pamilya dong. Anya niya po si Brad Friday Filicano, maayong buntag na usab. Ninyong duha diha Brad Libby o Brad John
og sa tanan ng mga nagsunod sa programa kini ang Maayong Balita og nag-live watching ko diri sa Lawis. Ana na uli day ka Brother Freddy. Sa Lawis Housing kauban ako ang akong asawa si Chris Pelicano og akong anak si Mary Rose Pelicano. So good morning ni sa Lawis. Niya po si Sister Imelda Osabel Boratso, maayong buntag sa inyo diha Brad John og Brad Libby. Naminaw mi diri sa Buayahan, Midilien. Ay, may Sa buntag. atong tanan og sa tanang naminaw sa atong programa sa radyo. May buntag di mo, Sister Milda, no? Nakadaig kay ko sa pagpakamaayo sa Ginoo sa imuha. Taliwala sa mga kalisod ug mga pag-antos nga imong naagian pero gipahiluna ka sa Ginoo sa imuhang kinabuhi karon. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat sa imong pag-ila diha sa Ginoo. Kumusta mong tanan diha, Sister Milda Boratso? Uban sa imong mga anak o apo niya, kumusta ni Sir Melvin diha Boratso? Salamat sa inyong tanan. God bless ninyo. Okay ni asad si Freddy Pelicano og naminaw usab karon sila si Sister Riling og siyang anak si Benji og si Brad Pablo Negro diha sa Gintorihan, Bangkasan, San Remio. Okay, mayong gabi, mayong buntag nun lang ni Sister Riling, Benji og ni Brad Pablo diha Negro. Niya po ni pagyod na salamat sa iyong pag-heart o pag-pray, Brother Freddy. Niya po si Brother Elmer Baclayon Lacerna. Good morning, watching from Pardo. So may buntag nimo Brother Elmer oban sa imong pinalangga, no? May buntag niyo diha. Niya po si Sister Vina Kamay sa Compostela po ni. Good morning ninyo, Kuya Libby o Kuya John. Nindot kaayo ang mga awit makatandog yun sa naminaw. God bless sa tanan. So, salamat, Sister Vina. May buntag ni mo din haday. Anya na po, Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Ato po nakita si Richard Burden Velarde. Mayong buntag mga kapaglaom. So, good morning, Brother Richard. Anya niya po si Pare Jimmy Mirales. Mayong buntag sa tanan, ang Dios maayo kaayo kanato. Okay, may buntag niyo. Pads, Mads, unya, yung mga kabataan diya karon. Good morning yung tanan diya sa Lanao. Niya po si Allen Asosina Arsiga. Aileen Asosina Arsiga. Mayong buntag sa inyo, Brother John, Brother Libby. So good morning, Aileen. O niya po si Brother Romeo Itang. Maayong buntag anakon og Brad Libby naminaw gyud mi diri sa Iskaw, San Isidro, Leyte. So good morning na Brother Romeo Itang. Maayong kuan ninyo din ha, ninang maayong buntag sa inyong tanan diha. Kumusta mong tanan diha? Labi na sa atong mga gang din ha, maayong buntag. Salamat sa inyong pagpaminaw. Okay niya po si Sister Elpidia Coro, morning sa tanan Jod. Okay, good morning Sister Elpidia. Yan niya po si Brother Ronilo Itang, maayong buntag kaninyo Brother John og Kuya Libby og maayong buntag usab sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa kini ang Maayong Balita. God bless sa tanan. Kanya niya po si Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa pag-love o pag-pray sa ato nga programa. Niya po si Brother Jake Somalinog. Salamat sa pag-love o pag-pray. Kanya niya po si Brother Janre Monterde Punay. May buntag niyo Brother Janre. Kanya niya po si Lia Muñez. Request Pads, Sweet Jesus. Kanya niya po si Phoebe Jane Mainit. Salamat po sa pag-love. So thank you kayo. Kanya ato sa ning tanawon mahigala ang diri sa ato nga cellphone keypad niya po yung mga nakita nato nga mga messages diri. Mayong gabi ninyo diha tanan kuya og sa tanang naminaw og nag-view. God bless ninyong tulo. Kagabi mo gani station og inyong family. Salamat. Salamat po Sister Pili Disor. Ano ka gikan sa Dolores. Nya minsay og amping mo permi kuya sa kanunay giapel mo namo sa among mga pag-ampo. Amen. Sa Salamat. Dios. Salamat sa inyong pagkugi, pagwali
or sangyaw sa mga pulong sa Dios. Salamat sa inyong mga pag-ampo na mousab sa paglakaw di as buhat sa Ginoo. Thank you kaayo. Okay, ni pa itong tanahon. Mayong buntag Kuya Libby o Bajon sa tanan diha sa stasyon. Good morning. Diya naminaw mi Kuya, pwedeng paki-play song sige lang og saad-saad by Shadrach. Salamat. Silang ato lang tanahon karon no. Aniya adto ta mga higala sa paglantaw sa ato nga messenger. Ato ning tanahon makadiyot. Ay dunay mga higala nato nga ilang mensahe ari ipaagi sa messenger. Okay. Niya si okay, ato nakita din si Rol Soto Tams. Anya si Laberne de los Santos. Salamat kay Lanster Bernie, no? De los Santos diya sa Lanao. Anya niya po si Brother Ronilo Itang. Thank you po kayo sa pagpakikuban. Niya po si Gigi tuwa sa Saudi Arabia. Salamat Sir Gay Marino. Salamat po sa plano ninyo. Brother Nelson. Niya po si Brother Domingo Bunukan. Mayong buntag ninyong duha. Brother John o Badlib. Ako lang i-greet o i-congratulate ang mga kaigsunan nga midawat gahapon sa Santos Kabautismo. Labi na nilang Brad Pedring Carabio. Uban siyang asawa nga si Sister PB Carabio. Salamat Badlib. God bless natong tanan. Okay, congratulations din no sa mga Carabio family nga gahapon midawat sa bautismo mga higala. Niya po si Brother Rufino Moreno. So thank you for Brother Rufino. Niya Sister Makrita Ruidas sa Tambungon. So good morning ni mo ma'am. Niya po si Brother Elmer Lacerna. Salamat sa kanunay Brother Libby. Puhon mo bisita raon niya medihas kadoan. So thank you kayo Brother Elmer. Niya po Sister Chare de la Cruz Nogas. So thank you po kayo. Niya Sister Erixa Sinoy. Niya atong mga kaigsunan diya sa Mabuli, no? Mga kaigsunan nato diha nga always naga tan-aw sa ato nga programa. Niya po si Brother Jojo Kaayon nakikuban sa nato. Niya po si Brother niya po si Glover Sayon. So thank you. Niya yung siya morning ninyo kuya. Okay, good morning sab no sa mga Sayon family dias Mabuli. Niya sad si Brother Navigator Flores. So thank you kayo. So niya po si May Go. Thank you sa pagpakikuban. Sa tanan na lang nag-view karon, nagtanos ng programa atong gina-welcome. Niya ato ning tanawon mahigala ang adi pag-iminsay ni sulod ni Apos Plinius Disibel, mayong buntag Sir John o Sir Libby ni Anasad ko nagtanaw sa atong program og ako i-greet si Madam Bilin Hista og sa tanan niyang pamilya og akong ipalanog ang kantang Dili Hitopngan. Salamat sa pagbasa Sir Libby. God bless Nanay Jolita ni. Salamat kayo no. Nanay Jolita diha sa Camotes Island. Okay, ato ning lantawon makadiyot higala ang mga kaigsunan nato nga nag-love, nag-send og heart. Ang uban nag-like sa ato nga programa. Ato ni basahon sila ni si Linabog Monchadora Nas, Ronaldo Bragat, Abner Dualio, niya po si Nods Lane, Arik Bersero ni siya, binali ni Marag Niljon Bersero ni, gibali niya. Niya po si Ronilo Itang, Elmer Baclayon Lacerna, Jo Kaayon, Gregorio John Toling Pikit Jr., Belinda Lohira Tirana, Robilin Likin Villaganas ni Cesario, Orange Pilayo, Emelda Osabel Borazzo, Bibeth Mariquet Lederos Franzuela Orsal, Phoebe Jane Mainit. Okay, day, Bet. Asa naman karon? Kumusta naman ka, day? Why you are always Birthday ra ba day niya ba John karon uban siyang
Maba. Papa. Okay, happy birthday ni mo da pare. Ya, happy birthday po ni mo David. Asa naman karon? Why you are always keeping silence? Kanya niya po si Lovely Alboro, Romeo Etang, Aileen Asusina Arsiga. Kanya niya po si Ma May Barredo Coyos, Rose Osea, Chari de la Cruz Nugas, Vina Kamay, Leslie Van Elosorio, Vladimir Z. Bragas, Niapos Glover Sayod, Rizalito Monleon, Rim Pardelio, Bob Ritoya, Patri Jim Colastri, Lovely Elosorio, Johnny Mainit, Lowell Nodalo Estrira, o G. Merced. Muni ato nakita nga naglab, paniarita sa mga nag-like sa ato nga programa, niya si Reggie Fel Ibanez, John Ray, Freddy Filicano, Manok sa Barbero, Romel Tumakay, Kalimaco George, NG, Aniceto Presilias, Giovanni Enganyo Bayo, Niapos Brother Jex Somalinog, Plinius Disibel, Junior Noiba, Rolls Soto Tams, God Binsig, o Lovely Diheto. Muni ato mga nakita higala. Mayang buntag di diha tanan sa Manila, Malabon. Okay, ato ning tanawon mahigala. Wala na tayong mga mensahe ato nakita, pero karong taon-taon, ato nga, ato niya nga basahon ang inyong mga messages. Karong taon-taon sa ato sang i-play ang mga request nga awit, no? Ato sang ihatag ang panahon sa pagbasa sa atong pangutana. Mo ni pangutana higala nga atong saluan karong buntaga. Okay, makahimo mo pag-participate, text mo nga rin na mo, or dili sa comment section nato sa Facebook. Mo ni pangutana nga ato nga tagaag pagtagad karon. Gayon ni ang pangutana, ako ni basahon na, sa inyong naobserbahan, dugay pa bang mobalik si Jesucristo o hapit na? O hapit na. Kay grabe naman good ang mga hitabo sa kalibutan. Gikan kang Rime Santos. Okay, thank you. Sa pangutana, ako ni subli og basa. Sa inyong naobserbahan, dugay pa bang mabalik si Jesucristo o hapit na? Kay grabe naman good ang mga hitabo sa kalibutan. Gikan kang Rime Santos. So thank you kayo sa pangutana. Kung namo ikatampo na higala, hinahinay na mong text nga rin namo o diri sa atong comment section sa Facebook, pwede po sa diri sa ato nga messenger mahigala ipaagi ang inyong mga tubag sa pangutana. So unang mutubag nini si Brother John o niya akong tapuson mahigala. Okay, daghang salamat Brother Libby ug salamat sa ani ang pangutana ni Remy Santos, no? Ang iyang pangutana, sa inyong naobserbaran, dugay pa bang mobalik si Kristo? Grabe naman good unsa to ang mga panghitabo sa kalibutan karon, no? Okay, kung kining mga bahina, kining mga puntuha ang mga panghitabo karon sa kalibutan, aw kini nagpaila o nagpasabot na gyud ni sa duol na nga pagbalik ni Kristo. Ang atong naidungog karon mao ang Iran o ang Israel, unya naapoy nag-ung-ong nga mulihok ang Amerika, naasay ubang mga nasod nga maghuwat na lang og kabliton sa Amerika, naapoy ubang mga nasod nga nagpaabot na lang pod og higayon kay mulaban po diri sa Iran. Sa laktod pagkasulti, moabot gyud ni og tugutan pa man gani ni Ginoo ning kasamuka, moabot ni ang Third World War. Ngano nga matawag ni og Third World War? Kay magkalanrakas naman unya ang mga puwersa o gahom sa matag nasod. Kay matag nasod na ay mga delikado nga mga gamit para sa pangdigma, para sa paggubat. Kung mahitabo man ang Third World War.
Pero mahitungod anang sa atong naobserbaran kung dugay pa ba mobalik si Kristo, dili na dugay. Tungod kay ang mga ilhanan o ang mga timailhan nagakatuma na sa atong kapanahunan karon. Kung atong basahon dinhi, sumala sa Mateo Kapitulo 24, unya versikulo 3, unya ang 6 ug 7 atong basahon nag-ingon dinhi. Ug sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila ra nga nag-ingon, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug pagkatapos sa kapanahonan. Dunay tutulo ka mga pangutana. Una, kanus na mahitabo, unsay imong ilhanan sa imong pag-anhi ug ang pagkatapos sa kapanahonan. Ang kaning pangutanang kanus man ni mahitabo, wala gid ni specify ni Kristo, pero mao ni ang gisulti dinhi nga mahitabo diin kita maka-alerto ta, makabantay ta nga duol na ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang ilang pangutana tug-ani mi, kanus man ni mahitabo, unsa may ilhanan sa imong pag-anhi ug ang pagkatapos sa kapanahonan. Sa ato pa, dako gyud og posibilidad nga ang kapanahonan, ang kalibutan matapos gyud. Unya nag-ingo dinhi sa kinini ang dagha ang gitub ang mo dinhi ang 4 ug kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. So, una nga gisaysay dinhi ni Kristo, sumala sa 5, daghan ang mutungha, dinala ang iyang ngalan, nga manag-ingon siya mao ang Kristo. O, mao na. Tanawa ha, na arikag kuan, arika og pundok sa kuan Elijah, siya man ang gitawag og the last son, katapusang Kristo. Ug ari pugas kang sibuloy siya pod ang appointed son. Ug ari pugas PBMA si Cleo pod mao po'y Ginoo. Ug adto pugas sa kanana ang mga mungkado, si General Hilario Camino Mungkado mao po'y Kristo. So gisulti ni Kristo nga daghan unya amutungha dinala ang ako ngalan, manag-ingon ako mao ang Kristo. O ni adini mo ni una niyang gipasabot. Pero anhita sa pinaka-latest o pinaka-punto sa mga panghitabo karon, ning ingo dinhi sa size, ug makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog may tungod sa mga gubat. Adinis ato, itong gubat sa Marawi, sa bahin sa Mauti, ngilngig man sa to, inunta na lang ngilngig kay Pilipino kontra Pilipino. Daghang mga kinabuhi nga nakalas, daghang mga propiedad nga wasak. Pero wa maglisod ang mga sundalos Pilipinas pagpuhag na itong mga Mauti nga nakaplasta ng daan dito sa di itong lugar sa Tawi-Tawi o asa to. Unya naging makadungog kamog mga gubat o mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Kini siya usa ni sa mga timailhan nimo sa pangutana unsa may ilhanan sa imong pag-anhi. Ang gisulti ni Kristo na ay mag-angkon, magpatuo nga siya maos Kristo, sunod makadungog tag mga gubat og dungog-dungog mahitungod sa gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Kanang mga dungog-dungog sa mga kasamok, mga gubat, matud pa magbantay mo nga di mo makuyawan. Kanang pulong magbantay, but pasabot, kailangan nga kung ang ka ready ka kanunay. Pero ako mismo musulti ko, di lang gyud pod ko kapasalig nga di ko makuyawan. Labi na gyud og nauyog na kay naa nagipatog pa nga bomba des imong duol. Mauyog na ang yuta unya usas mga kaguliyang ug kagubot mga panghitabo ang atong mahuna-huna, ang ato mga pamilya, ang mga bata unya ingon nga dili ta makuyawan. Pero ang ingon magbantay mo nga di mo makuyawan, mahitabo magyud kini matud pa dili pa ni mao ang
katapusan. Unsa man lang ni siya mga pagpasabot nga duol na ang katapusan. Unya nag-ingon dinhi kay managgubat ang nasod batok nasod og ang gingharian batok gingharian og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Tanawa ha, usa sa mga punto dinhi mga managgubat ang nasod batok nasod. Makita man ni karon, gihangyo sa Amerika ang supreme leader nila nga ugmay mo surrender na lang kanang unconditional surrender, kanang wa bay pangayoon ba way kondisyon, surrender na lang. Pero mura bag nag-ingnon tanan lang nga muras iro nga samaron ang Iran nga nagwala man hinuod og maayo, di sila mo surrender og unya wala pug kaluoy, no mercy for Israel. Muna gisulti sa Iran. Diin imong makita nga sila andam gyud nga musukol kay ngani ang mga base militar sa nasod sa Iran gibombahan mapod sa taga Iran. So kini gipamulong ni Trump, presidente sa Amerika, nga di gid mahitabo nga dili sila magbaos nya. Ang ultima ning Trump duha lang kasimana kay maminaw usa siya sa pulso sa ilang pagsabot-sabot ug mosanong ba ang Iran. 2 weeks lang. Pero halos di na gyud mapugngan. Moabot pa ning 2 weeks. Kini siya mga timailhan sa nagakaduol na ang pagbalik ni Kristo ug ang katapusan sa kapanahonan. Managubat ang nasod, batok nasod. Unya mo man ing mahitabo, unya kinsa may apektado gyud kayo ni ang tanang tao. Kung nagsunod mo, doon ako'y nakita may usa ka lalaki nga grabe niyang paningkamot yun. Dili ra bagid pod tan-aw nimo mura pug naay di makukaingon may sakit siya, pero dili gid kay as in nga ang iyang lawas kay naa man siya pagka payatot og lawas. Unya nagdala sa pala, nagdala sa maso, sigig pangabkab didto sa mga nalupog na nga mga edipisyo. Sigig yung hila kay iyang pangitaon, sige siyag pangawot kay pamasin nga ang iyang asawa o ang iyang anak makita pa niya, bahalag patay na basta makitaan la niya. Kumuton ang imong kasing-kasing nga magtan-aw nga grabe gyud niya in town nga hilak ug kaguol sa nahitabo. Karon ang gisultis Biblia, pagbantay mong di mo makuyawan, ako mo ingon na lang gyud kudaan nga Ginoo makuyawan gyud ko. Kung mao ni mahitabo nga naman kay managgubat ang nasod batok nasod. Unya ang gingharian batok gingharian. Og mahitabo ang mga gutom. Nganong kuan man, nganong mahitabo man ang gutom? Kay lisod ang pagtransport sa mga pagkaon nga mopatuyok sa tibuok nasod, labi na ni anang mga pagkaon nga gikan sa ibang bansa nga i-trade pangaris ibang nasod, wa na may makadali-dali ni ana og kuan, wa na may makadali-dali ni ana paglabigar kay usa man na sa targeton pod sa kaaway nga lunuron ang barko. Anay hinumdum gani mo nga naghatod og mga supplies, mga food supplies ang ato nga kinini ang Coast Guard dito sa kananaang kuan ayungin Seoul, giharang sa kuan, giharang sa China. Mao ni mahitabo ni ang mga unsaman mga gutom, mahitabo ning mga gutom kay inana ron wala nay mga transportasyon nga makadagan. Kay unang-una sama sa gihimo sa Israel nga ang oil depot sa kinini ang Iran ilang giwasak. Unya wala na may mga kuan na magamit kaayo nga mga sakyanan kay wa na may ikapa dagan. Unya ang mga food supplies ana dili na pod ma-distribute. Muning mahitabo ang mga hisgutan dinhi nga mga gutom, no? Og mahitabo ang gingorin nagubat ang nasod batok nasod, gingharian batok gingharian, og mahitabo ang mga gutom. Hasta ang gutom ikaw pud karon kay dako kag umahan diha naa kay kamalig, nagtuo ka nga mapahimuslan pud na nimo og dili na diha hutdon og konsumo pos mga tao kay ang magpakamatay sila.
kanang imong mga pagkaon diha, kanang imong mga kasagingan, imong kabalanghuyan, kamutihan diha amang kalubian nimo. Panguhaon nas mga tao nga wa nay ko kahadlok kay puno na sa kagutom. Gutom mo ng mga tao. Unya, mao naman ning panahon na unya nga ang kasamok mo paigbabaw sa paigbabaw sa kalibutan. Pero kini mga katumanan ni sa duol na nga pagbalik ni Kristo. Managubat ang nasod batok nasod, gingharian batok gingharian, mahitabo ang mga gutom kay mao magginay mahitabo. Moingon kang mananom kag daghan, ang imong tanom, daghan mong makapahimuos ana, dili ka makadupa sa mga sa mga taong gipanggutom. Muna nga gisgutan sa Biblia nga dili ko hatag sa imong mga kaaway ang imong kalanon. Muna nga kung si Elias nagtago dito sa Chereth, gipadad-an sa Ginoo pagkaon pinagig-uwak nining panahon na makita na unya ang gahom sa Ginoo gawa kanay makaon pero naay mga pagkaon nga moabot diha nimo. Ang pagsalig sa Ginoo, ang pagkinabuhi nga maminatud-on sa Ginoo mo'y importante. Kay moingon kang mananom ka, mag-imbak ka og mais, humay og uban pa diha balanghoy kamote. Kanang mga taong naas kagutom maunay muduol unya sa imo, mauna-una nagkupras anang imong mga tanom dinha. Muna may tabo ang gutom, pero ang Dios nagpasalig siya nga naay pagkaon. Sumala sa Isaiah sa 68. Unya gisgutan dinhi, may tabo ang mga gutom. Dan may tabo naman gining mga gutom. Unya ring og ang mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Nahitabo na mga linog, gutom, nasod, gingharian, batok, gingharian, mga kaguliyang ug mga kagubot. Kining tanan, nagpasabot na lang ni nga mauni ang mga ilhanan sa duol na nga pagbalik ni Kristo. Kung atong basahon gani, dinhi sa 33 nag-ingon, ingon man usab ni inig kakita ninyo ni ining tanang mga butanga, masayra ninyo ang haduol na siya, anaan nagayod sa mga pultahan. So kaning mga butang gipanghisgutan dinhi sa unahan, kung mahitabo na gani ni matud pa, masayra ninyo haduol na, anaan nagayod siya sa mga pultahan. So kuha na lang, gamay nga move na lang, gamay nga tikang mubalik na si Ginisus kung atong ibasi sa mga panagna o sa mga panghitabo nga gihisgutan dinhi sa Biblia na ang mga kaguliyang ug mga kagubot kuan ni siya kanana ang timailan sa duol na nga pagbalik ni Kristo. Apan sa pagkakaron, karong panahon na dili pagyud usa pa mobalik si Kristo. Ang duol na lang nga pagbalik ipakita ang mga panghitabo nga naman kay mag-unaman ang mga paglutos sa mga katawhan sa Ginoo usa pa mobalik si Kristo. So ang mga katawhan sa Ginoo wa pa may ginalutos. Wa pa ginalutos nga sa na may mga kuang ka anak o ginikanan gilutos ilang mga anak pero dili na maong paglutosan gipasabot. Sa dinha nagani unya nga impusar na ning sandilo, mao na ning panahon na unya ang panahon sa mga pagpanglutos. Kay ipamugos man mabitaw sa una na magig koy mga record sa gipangpatay sa dakong simbahan sa mga taong mga Kristohanon. May tabo ni karon sa atong kaadlawan nga adunay dako nga mga paglutos alang sa mga katawhan sa Ginoo. Busa sa pagpangalagad sa Ginoo matira ang matibay. Mauna nga ang tao samtang siya nangalagad sa Ginoo nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong dili siya mututok og pastor, dili siya mututok og liman, dili mututok og elder, dili mututok og membro, dili mututok ni bisan kinsang tao, adto tutok kang Kristo. Ang gihisgutan sa 12 sa Herbihanon, looking unto Jesus, the author and the perfecter or the finish of our faith. Busa, diha lamang kang Kristo mamahingpit ang atong pagtuo dis Ginoo, diha lamang kang Kristo mulig-on ta. Apan ang mga panghitabo karon nagpasabot sa duol na nga pagbalik ni Kristo, pero dili gid ta pa maghunahuna nga moabot na gyud, hapit na lang nganuman wala pa man moabot ang mga paglutos.
Pero sa diha nga moabot, muulbo na gani ang mga paglutos, biyaan na nimong imong dagko nga kanang pagkabutang, ang imong humayan, ang imong mga sakyanan, ang imong balay gigastuan mo pila ka libo, pila ka milyon, imo na nang biyaan unya nganuman naa na ang mga manlulutos, ha? Og unya ang pasalig lang sa Ginoo sumala sa Isaias 4:6 og kanana ang sa 20 nagingon nga og adunay usa ka balong-balong nga mahimong taguanan. Taguanan mamuingon ang Ginoo sa sumagisgutan sa 26:20, umari kamo akong mga katawhan, tagui ang inyong kaugalingon sulod sa jutay nga panahon hangtod nga ang kasuko muagi. So mag-agi man tuod tag mga kalisod pero naay shelter nga gitaganas Ginog, only God knows niya na. Ang ato lang ang pagpangalagad sa insakto karon o ang mga panghitabo karon nagapasabot na lamang kini sa duol na nga pagbalik ni Kristo. Ang pangutana tug-anim kanus man ni may tabo unsa may ilhanan sa imong paganhi ug ang katapusan sa kapanahonan niya nahitabo na ang mga panghitabo ug mahimong tilimadon sa duol na nga pagbalik ni Kristo. Apan dili pagyud pauna sa pagkakaron si Kristo mobalik kay maguna ang paglutos sa mga sumusunod ni Kristo ug wa gyud lain timan inyo kutob na minaron, bisag unsa pay imong relihiyon, mutumaw mulutaw ang mga paglutos sa mga katawhan sa Ginoo. Dili ka ginalutos tungod sa imong pag-alagad sa Ginoo, gilutos ka tungod sa adlaw Sabado. Mao na nga maingon ang uban nga dili gyud matabag dili nga karon pa lang gani gisupak na ang balaod sa Ginoo. Unsa pa musupak na nay mga paglutos, usa diha sa paglutos usa ra gyud, dili kalutoson sa ngalan sa imong relihiyon, dili kalutoson sa ngalan sa imong pagpangalagad, lutuson ka tungod sa imong pagbantay sa sugo sa Dios. Nganuman kay ang nagpaluyon intanan ang yawa man. Kung imong basahon ang 12:17 sa pinadayag nga ang dragon nasuko batok sa babae. Ang babae nagpasabot ni sa matuod nga iglesia. Unya ang dragon nagpasabot sa yawa. Umingon miadto siya sa tanang mga kaliwat sa babay sa pagpakigubat sa tanan nga nagbantay sa sugo sa Dios. So gikaligot-gutan sa yawa ang paglutos mahitabo ni adtong pundok nga nagbantay sa sugo sa Dios. Sa pagkakaron wala pagani paglutos, wa ka na nagbantay sa sugo sa Dios, na kay paglutos maabot nimo nga ang gisultis Biblia kadto mang nagbantay sa sugo sa Dios maoy pagalutoson. Busa ang paglutos maguna usa pa ang pagbalik ni Kristo. Ang mga panghitabo lamang karon ang mga panghitabo lamang karon nagpaila og nagpasabot sa duol na nga pagbalik ni Kristo. Ug kay ang mga panghitabo nagpasabot sa duol na nga pagbalik ni Kristo, maguna man gyud ang paglutos. Dili kay mobalik si Kristo una pang paglutos, maguna man ang paglutos. Nagpasabot nga dili gyud dugay ang gisoa nga ang mga paglutos, mga pagantos. Muna gisgutan sa Mateo 24, og kun ang gidaghanon niya itong mga adlaw dili papagobson, wala untay taong maluwas. Busa pahamubon pa sa Ginoo ang panahon sa mga pagpanglutos. Ang importante mao nga kita nabilong sa mga lutosunon, dili mabilong sa mga manglulutos. So salamat ani nga pangutana. Balikon ko kining tanan sa mga panghitabo sa kalibutan nagpasabot sa duol na nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Brother Levi. Okay, digan salamat Brother John. Salamat po sa pangutana ang gipasupot dinhi. So ato ning tanaw ni si JJ. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya po si Kapaglaom Reyes. Good morning Kuya Libby o Kuya John. So good morning Brother Reyes, no? Junior Reyes. Okay, ato sa ning i-play ang awit higala nga request, no? Ni Sister Leah Muñez, Sweet Jesus. Sweet Jesus,
juicy Angus beef. Premium taste. Try Highlands Gold today. Sa presensya mo, O Diyos, nagpasalamat ko. Sa daghang higayon nga ako giluwas mo. Sa trahikyang nahitabo sa mong kayo, lain nga higayon na kami giluwas mo. Sa trahidyang nahitabo anaga, nadungog mo ang among pangalian. Bisan sa pagmulaon daw nawad na, sa kamatayon daw kami tuhauna. Dili hitugungan ang imong kagamhanan, sa presensya mo mukurog ang tanan. Daigulog simbahon kong pangalan mo, kay ikaw ang tag-iyak, ningkin na buhi ko. Salamat, O Diyos. Dili ko makalimtan katong tanan, sa bagong tuig ako mo atubang. Kinabuhi ko imong gisumpayan, kami mo Diyos, dako kami utang. Dili hitugngan ang imong kagamhanan, sa presensya mo mukurog ang tanan. Daigulog simbahon kong pangalan mo, kay ikaw ang tag-iyak, lingkin na buhi ko. Salamat, O Diyos. Dili hitugngan ang imong kagamhanan, sa presensya mo mukurog ang tanan. Daigulog simbahon kong pangalan mo, kay ikaw ang tag-iyak, lingkin na buhi ko. Salamat, O Diyos. Daigulog simbahon kong pangalan mo, kay ikaw ang tag-iyak, lingkin na buhi ko. Salamat, O Diyos. Salamat,
Okay, thank you sa mga awit, no? Kanya niya nangayo og birthday songs alang sa mga nagsaulog og birthday niining adlaw. Okay, ato ning idalit ang birthday song gipangayo, no? Special ning gipangayo ato ning idalit. Okay, naminaw alang ni atong mga nagsaulog sa ilang natawhan niining adlaw. Pizza 22 ron ba dyan? Okay, maadto na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So siguro nasabtan nato higala ang mga pagpasabot ni Brother John mahitungod sa ato nga pagtubag sa pangutana. So ato sa ning lilion makadiyot, no? Kasi na mga bag-o nga niyagid ato nakita dinhi si Giovanni Inganyo Bayo. Good morning kapaglaom. Niapod si Pipians Inay. God bless you all. So thank you kayo Pipians Inay. Thank you sa inyong pagtanaw sa programa. Kanya ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang mga kahigalaan o kaigsunan nato nga nahidugang naglantaw karong buntaga nakig-uban sa ato nga tulumanon. Okay, si Brother Nelson Bersero. Niya si Brother Mac Johnley Ihorango. Orange Filayo, niya po si Robelin Liken Beliaganas Necesario. So thank you po. Niya po si Rogelio Tabulong, Joandel Sarol. Okay, niya po si okay, ato ning tanaw ning uban dito sa pikas. Niya po si Brother Johnny Mainit. Niya diri sa pikas mga higala ato ning lantawon niya si Reggie Fel Ibanez. Ato nakita din si Climaco George. Okay. Muna ato manakita nga nahiduga nga naglantaw sa ato nga programa karon
Di pagay atong tanawon maayong gabi. Okay, maayong buntag ninyo dira Brother John kamo ni Brother Libby. Namati ko karon nga buntag. Salamat sa inyong mensahe. Sabat sa pangutana kay malig-on ang atong pagtuo. God bless kanatong magtotoo. Okay, gikan ni kang Brother Eddie Solibio. So thank you Brother Eddie. Kaniya ato ning dalikatan pagtanaw higala ang ato nga messenger niya si Basilio Notarion Jr., Nike Sumalinog, niya po si Sir Ebarli Moralde Baldusa, Elgira Cesar o Brother Ronilo itang mga naglantaw ni sa ato nga messenger. Atong gipasalamatan atong mga kahigalaan. Okay, maadto na ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ang pangutana higala naghiskot dinhi nga matud pa nga akong sublion pagbasa sa inyong naobserbahan. Anya ingon sa dinhi nga dugay pabang mobalik si Hesukristo. Sa amo kunong na-observe dinhi dugay pa ba kunong mobalik si Hesukristo. Dugay pa bang mabalik si Kristo o hapit na? Kay grabe naman good ang mga hitabo sa kalibutan. Gikan kang Brother Remy Santos, thank you kaayo sa pangutana. Sa among naobserbaran mga higala, sa pagtanaw sa Biblia o niya paglantaw sa atong kapanahonan karon, hapit tayo babalik ang Ginoo. Nga naman, tungod kay ang mga ilhanan nga gihatag ni Ginusos before siya miadto sa langit, nangatuma na niining atong kapanahonan. Paspas ang pagpangatuman sa mga ilhanan nga gipahayag ni Ginoong Hesukristo. So, nagpasabot lang na nga di na madugay mobalik ang Ginoo, hapit na mobalik si Ginoong Hesus tunod kay paspas nangatuman ang mga ilhanan sa iyang paganhi. Makita mo gunimo diha ang mga signs ilhanan nga atong mabasa sa Mateo 24. Kay samtang god si Ginoong Hesus naglingkod-lingkod dito sa kabukiran sa Olibo, nagpahuyay adto mo gud sa ito kalabanan kay frisko man ang hangin sa bukid sa mga olibo. Ginatawag na bukid sa olibo kanina mga olive tree dito. Kanya hayahay kaayo, frisko ang hangin. Kanya giduol siya sa iyang matinunan. Gipangutana si Ginoong Hesus og unsay mga ilhanan nga mahitabo sa kalibutan sa iyang haduol nga pag-anhi. Nangayo silang mailhanan tungod kay wa man gud isulti ni Ginoong Hesus og kanus-a siya mabalik. So nga mo tinuan nangutana og mailhanan tagay mig signs Ginoo aron mahibaw mi nga ikaw hapit na mabalik. Og ato ning tanawon higala og unsay gihatag ni Dios mailhanan unya atong tanawon atong kapanahonan. Basahon na itong Biblia, natanaw na ito ang atong kapanahonan, og nangatuma na ba ang iyang gisulti. Kay mao man ni ilhanan nga iyang gihatag, gitubag niya sa matinunan kung unsay mga ilhanan mahitabo, nining kalibutana sa dili pa siya mabalik mga kahigalaan. Muna sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 3. Ano si Ginoong Hesus, ninghatag siya og pipila ka mga tubag nga iyang gihatag kanato. So muni ato nga suluyan pag lantaw mga higala kung unsay gisulti sa balaan ng kasulatan. Kung imong tanawon ang versikulo 6, Mateo 24, versikulo 6, mauni usa sa mga tubag ni Ginoong Hesus sa pangutana sa mga ilhanan nga mahitabo nga nagpasabot nga haduol na iyang pagbalik. Tag-ingon ang versikulo 6, og makadungog kamog mga gubat
og mga dungog-dungog mahitungod sa gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud ting mahitabo apan dili pa kini ang katapusan. Managari ka magbasa sa maayong balita mo ni pagka hanay diri ingon ang sais makabati kamo kagahob sa mga gubat sa duol ninyo og mga balita bahin sa gubat sa halayo apan ayaw kamog kabalaka kay kining mga butanga kinahanglan mahitabo apan wala kini magpasabot nga mauna na ang katapusan. Usa ni sa gihatag ni Hesus. Ang gihatag niya nga tubag siyang matinunan sa pangutana unsay mga ilhanan nga mahitabo sa haduol nimong pag-anhi. Mao ni gitubag ni Hesus. Ingon siya dinhi nga makabati kamog kagahob sa mga gubat sa duol ninyo. Buti pasabot na mga gubat mahitabo sa duol og makadungog daw tag mga balita sa gubat sa lagyo nga mga dapit. Nagaingon siya dinhi nga apan ayaw kamog kabalaka kay mahitabo bayag gining mga butanga. So kay gingon gini mahitabo gining mga butanga pero di nagpasabot nga mao na ni ang katapusan. Nahitabo na bago ni higala, nakadungog na bugotag gubat dinis duol na to. Kato nahitabo dis Pilipinas, katong First o Second World War, tibo kalibutan man yun to. Kato nahitabo, di palandugay des Marawi, madaghan sa dang patay, sa ato to nga nasod. Ang ingos Biblia, makabati kamog mga balita sa gubat, sa lagyo nga mga dapit. Kumusta man karon higala, di lang kay makabati ta, makakita kita sa television, kay live ang mga gubat na hitabo. Muna nisgutan ni Brother John, tarandugon kayo ang kalibutan karon. Tungod sa gubat nga nagsugod Israel batok Iran, hangtod nga ma-involve ang kalibutan kung di gyud mapugnan. Na ay mga mulaban diri sa mga nasod nga mulaban diri sa Iran. Napoy mga nasod nga mulaban dito sa side sa Israel. So kagubot, badunggan na itong mga balita, basa ta sa mga pamantalaan, na mga balita atong basahan. Tanaw ta sa social media, makita na itong mga balita, mga higala, mahitabo, mga gubat, diha niya napita. Ingon ng Ginoo nga, mahitabo jud kining mga butanga. So muna nga kay gisulti man niya unya nahitabo sa atong kapanahonan karon nagpasabot mga higala nga hapit na iyang pagbalik. Ang pangutana unsa may inyong obserbasyon? Dugay pa ba siyang mabalik o hapit na mabalik? Hapit na. Kaya ang gihatag niyan tagna mga ilhanan siyang duol nga pag-ani natuman na. May mga gubat na hitabo, nakadungog tag mga balita sa gubat. O nag-imong i-continue og basa mahigala sa versikulo 7 na iuni at batong basa 7. Magubat ang mga nasod og mag-away ang ginharian nga may gutom og linog sa tanang mga dapit. Nakarika sa King James muna mabasa na to. Kay managubat ang nasod, batok nasod. Ginharian, batok ginharian. Og mahitabo ang mga gutom og ang mga linog sa nagkalanlaing dapit. Gipahayag ni Ginoo mo ni mga sunod-sunod niyang matubag sa pangutana mahitungod sa mga ilhanan siyang duol pagani. Managubat ang nasod, batok nasod. Muna hitabo karon. Ang Ukraine o Russia, siging ginabatay karon, nasod batok nasod. Iran versus Israel, nasod batok nasod. Hantod ma-involve ang nasod, mga nasod sa kalibutan. Mutoy nahitabo sa una sa Second World War o sa First World War, tibo kalibutan na ma-involve. Munang ang uban na balaka kay basig mahug sa Third World War. Anya lahi na rabaron ang mga modernong armas itande sa unang panahon. Grabe kayo.
ang mga nuclear weapons sa Iran nga tual ilawom sa mga dagkong bukid, mga kabatuan, mga higala. Pero ang mga nasod sama sa Amerika, naapon sila gimbintong bomba nga mobarinas bukid, mga 80 to 90 meters ang giladmon. Kauton pa na, abuton dito. So, ang ato na mga modernong mga armas karong panahon na. Lisod na kay pagtago tungod kay ato kag mga irid, awa na. Kanya na pag yung mga satellite nga makikita kag asa kang dapita. Lisod na atong panahon karon. Apan kining tanan gisulti ng Ginusos nga mao kini usa sa mga ilhanan sa iyang haduol nga pagbalik. Muna kinahanglan maginhinay na tag alagad si Ginoo kay ang nabasa to sa Biblia atong nakita karong panahon na labas nga nang atuman. Unsa pay mahitabo? Mahitabo ang gutom o ang mga linog sa kalain-laing madapit. Magtanaw ka dito sa Israel o sa Iran, mga tao itong civilian may pagkaon. So, pangitag pagkaon nga, sige manggubat. Wala na shelter sila, mga puluyanan. Nungas na sa mga bukid, at lamang higda sa mga open area, mga higla, aron makitaan sila dito, mga civilian nagpundok. Way pagkaon, way matubig, mainom, luoy kayo, gutom. O niya, sa mga kalamidad, may tabos kalibutan, humaniana, na yung makagutmanan, may tabos kalibutan. Sutuman ang mga gutom. O nag-arikas, mga linog sab, hilabihan, kadaghang linog, nga nahitabos kalibutan, na linog nga ang gikusgo 9 kapin, 8, 7, 5. Sa Iran, tungaging adlaw na, linog gani. 5.2, misultong gikusgon. So yun na mahitabo. Nga daghang mga linog sa kalibutan hitabo karon. Apan kining tanan higala kung nagbasa tas Biblia. Masayra na to nga duol na ang pagbalik ni Hesus. Nga naman, kay munay talandaan nga gipanghatag niya nga mailhanan sa haduol niyang pagbalik. Arikas magbasa mga higala sa nakasulat sa Lucas Kapitulo 21. Naghisgot po si Hesus. Mahitabo ang mga dinaguok, dagkong dinaguok sa balod, pangyapan ang katawhan tungod sa kalisang. Unsam ni siya, mga tidal wave, mga storm surge, nahitabo na ron. Panahon na daghan ang atong nakita nga mga nahitabo sa atong palibot. Kining mga ngilngig nga mahitabo sa atong kalibutan karong panahon na, sa among naobserbahan, kaya nangutana makakunsay ninyong naobserbahan, sa among naobserbahan higala, ang Ginoo di na gyud madugay mobalik siya ning kalibutan. So muna di na maayong magsaad-saad ta, maglangay-langay ta, saad ta nga unya ta malagan si Ginoo. Oh, nawag tang man rin ka-request ganing kanta nga saad-saad. So di na maayong magsaad-saad ta. Karong panahon na kung nasabta na to ang pulong si Ginoo duol ta, alagad ta nga to niya. Nga naman asa na mas ginusos karon. Masa may gustos Ginoo atong buhaton, kay nasay naman tang hapit na mabalik ang Ginoo. Sa Mateo 24:14 na ingon si Hesus, og kining maayong balita may tungod sa ginarian, igawali ngadto sa tibok nga kalibutan, ipamatuod sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. Kanus adi moabot ang katapusan, unyag mahibalo ang kalibutan may tungod sa mensahe sa kaluwasan. Ipawali mao hinungdan nga daghang mga waling ginahimo karon, mga modernong makahimanan nakatabang sa pagpalatnag sa mayong balita sa tibok kalibutan. Pinagis panabang sa mga internet, mga live sa Facebook o guban pa sa YouTube, o niya sa mga programa sa television, sa mga radio, guban pa. Pamaagi kinining panahon na nga ang mensahe malukop, makasulod sa kanilang nasod sa kalibutan. Apan kining tanan, nag-ingon na Ginoo nga moabot na unya ang katapusan. Lukop ng kalibutan higala. Kay ang internet, tibo kalibutan man, makasulod ang mensahe sa amastong programa. Sa live na to sa Facebook, tibuok nga kalibutan na musud. So nagpasabot na malukop sa tibuok kalibutan. Ngayon ang Biblia, moabot na unya ang katapusan. Nangatuma naman asa na mas ginusos karon? Sa Marcos 13, versikulo 29, ang atong mabasa. Inigkakita ninyo ni mga butanga nga makahitabo nan inyong masayran nga haduol na siya anaan na gayod sa pultahan. Ang Ginoo na sa pultahan, ready na siyang mabalik. Ang pangutan na higala, kung nabalik siya, ready na masabka ka, musugat ka niya.
Kundi patari doon sa atong buhaton karon. Sa atong basos, Mateo 24:44. Kinahanglan ang matag usa nato mangandam kay moabot siya sa takna ngawa nato palandunga. Atong buhaton karon giagdatas Ginoo tungod kay gihigugma man ta niya, gusto siya nga kitan tanan maluwas, ang pahayag niya nga mangandam ta higala. Kaya ang handom si Ginoo nga siyang pagbalik, daghan pang makauban kaniya og mupuyo sa langit non nga puloy-anan. So malagadas Ginoo samtang aduna pay panahon. So wa naman tayo higala sa di pahingpit ta puso ng aton tulumanon ni aton timsong ni atong ngayon yapon sa Brother John alang sa Crucentoya. Mga higala magampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa imong mga pulong, naghatag kanamo pagsabot ug katalinuhan. Magapan